Mayong udto mga higala mga kaigsunan. Kanatong tanan mga igsoon. Magandang tanghali po sa atin mga kapatid. Luzon, Visayas, Mindanao sa atin pong mga kapatid. At ganun din po sa ibang bansa sa atin pong mga kapatid. Niningtak na sa kaudtohon, hinaot mga kaigsunan, nakapaniudto na mo. Ang atong oras, alas 12:15, no? Ang atong oras mga higala, mga igsoon, alas 12:15, hinaot mo nga nakapaniudto na mo diha, no? Naway po na kayo po ay nakapananghalian na po sa ating mga kapatid sa Luzon, Visayas at Mindanao, sa atong mga kaigsunan nga niningtak na sa kaudtohon nitong tanghali mga kapatid, niningtak na sa kaudtohon nga hinaot sa gihapon ang Dios nga naa kanatong tanan ug mga panalangin labi na sa maayong panglawas sa atong gikinahanglan adlaw-adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Og niningtak na sa kaudtohon ani ana sabta sa atong programa sa Biblika Legal sa pagbutiyag sa kamatuoran sumala sa Biblia og sumala usab sa maong referensya nga atong pagatun-an karon niningtak na sa atong programa sa pagbutiyag sa kamatuoran. Apan di pa ta magapadayon sa unahan mga higala, mga igsoon, magapaminaw una ta sa atong religious song sa dili pa ta mo padayon sa atong programa, maminaw una ta mga higala, igsoon og religious song.
Mao to siya higala mga igsoon nga ang atong religious song nga kinabuhi ta adunay daghang mga pagsulay apan ang Dios sa gihapon nga ingon ang pulong kinahanglan kita mulahutay apan sa dili pa ta magapadayon sa unahan sa tuang pagbutyag sa kamaturan sa tong programa sa live sa Facebook nga magampo na ta mga higala igsoon sa tong buhi nga Dios magampo ta. Among langit nun, og dalaygon silimbaho namo nga Dios, ikaw ang Ginoo mo'y nagabuhat sa langit ug sa yuta sa tibuok universo sa pagkapuno nini. Maingon man sa mong hinuluman nga kinabuhi, Ginoong Dios, ninintakna sa kaudtohon, hinaot sa gihapon ang imong panalangin, grasya kalo, ikaw magabubo sa matag usa kanamo. Maingon usab sa nagatan-aw nining live programa, Ginoo taga islag mayong panglawas, kabaskog kapiskay, ikaw sa bagabantay sa mong manulunda sa matag usa kanila, nga ilikay mo sila sa disgrasya sa kadaot mo sab sa maong mga balatian labi na ning COVID-19 ilikay mo sila Ginoo uban sa imong pagbantay sa imong manulunda busa mo kadi katugyan sa ngalan ni Kristo mo Ginoo manluluwas amen. Mayong udto mga igsoon mayong udto ninyo diha kung magandang tanghali mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao magandang tanghali po sa ating mga kapatid dyan sa Luzon at sa Visayas. Ganon din po sa ibang bansa sa ating pong mga kapatid na mayong udto ninyo diha mga kaigsunan kung magandang tanghali dito po sa amin. O ginintak na sa kaudtohon mga higala mga igsoon, mao to ang atong religious song nga nagapahinumdom nga maong awit nga nagaingon didto nga kinabuhi ta adunay daghang mga pagsulay. Kinahanglan lamang mulahutay. Mao na siya mga higala mga igsoon nga ang atong kinabuhi nining kalibutan na di gyud na mawala ang mga pagsulay sa matag-usa nato nga kinabuhi mo na giingon mga kaigsunan samtang buhi pa ang tao nining kalibutan na gihimo na siya gitawag kaluhaan na no mo na siya igsoon nga part na kinabuhi na sa tao nga di gyud mawala ang mga pagsulay kinabuhi na sa tao nga ang pagsulay mga kaigsunan nga naa sa kanunay diha kaniya apan ang maong awit nagaingon kinahanglan lamang mulahutay. No, yun po mga kapatid, ang buhay natin dito po sa mundo, muna siya mga higala igsoon, meron po talaga tayong mga pagsubok. No? Muna siya mga higala mga igsoon, yan po mga kapatid, ang buhay natin dito sa mundo, hindi po talaga mawawala o hindi talaga tayo tantanan ng mga pagsubok kasi po kabahagi na po yan ng ating buhay. No? Bahagi na po yan. Yan po ang sabi ng awit ng ating religious song, mga higala, mga kaigsunan. Ninimtak na sa kaudtuhon, wala ang atong pastor, mga kaigsunan, nasa ilakaw si Pastor John, nasa mga gilakaw nga mga papers, nasa ginahimo, munang wa siya karon mga higala igsoon, munang padayon ta sa tong programa, kay murag dugay-dugay na, wa na ta naka-program, apan nining takna sa kaudtuhon, padayon ta sa tong programa, sa pagbutyag sa kamatuoran, biblical legal mga higala mga kaigsunan busa ng mga pagsulay sa matag usa nga kinabuhi ay mo kabalaka mga higala igsoon kay sumala sa awit wala day pagsulay didto sa langit lunlun na kalipay didto sa langit mga kaigsunan mo nang niningtak na sa kaudtohon naaman mo'y problema sa inyong kinabuhi yampo lang na sa Ginoo kay ang Ginoo mga kaigsunan dili gayud kapasagdan ug ang Ginoo andam sa kanunay kanato motabang og buhatag solusyon sa atong mga problema sa panimalay, sa pamilya nga problema, ang Dios igsoon dili magpasagad, siya maghatag og solusyon sa imong problema, nga nanang problema imuha ng madaog ug imuha ng malampasan mga kaigsunan. Yon po mga kapatid, ang mga tinatawag na mga pagsulay o gitawag og mga pagsubok subala pa sa mga laing pinulungan, di gyud na mawala magjon, hindi talaga yan mawawala. Apan meron po tayong Dios, no? Iluhod nato siya na siya nang bahala sa tanan. Okay mga higala igsoon, din hita sa tong programa sa Biblical Legal pagbutyag sa kamatuoran natong isgutan mga kaigsunan, gitawag ang pulong sa Dios o Biblia. Magisgot ang Biblia mga kaigsunan o pulong sa Dios. Niningtak na sa kaudtohon ang Biblia na mo ni siya gitawag mugiya ka nato. Muhatag nato og guide unsaon nato pagkinabuhi nining kalibutan na pinaagi sa pulong sa Dios
dinhi sa Biblia o balaan nga kasulatan mga kaigsuonan. Apan sa di pa ta didto mo padayon, magpaila-ilaw na ta mo ni ato ang grupo sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista ang inyong ubos nga alagad si Evangelist Samuel Bagyo Tabuko nining takna sa kaudtohon mga kaigsunan mayong udto ninyo diha sa nagapaminaw ang Dios maghatag ninyo mayong panglawas kabasko kapiskay mao ni siya mga higala ang grupo sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kung Iglesia Adventista del Séptimo Día mayong udto kaninyong tanan diha mga higsoon. Mao nang akong ipasabot sa inyo ha sa di pa ta magapadayon sa unahan. Daghan kayong magwawali o magsisibya, magsusulti karon nga membro sila apan wala ambot lang sa ilang ikapakita. Mo nang sa di pa ta magapadayon sa tong top topic kung topiko, no? Mo ni siya mga higala igsoon nga dili ta basta-basta mga kaigsunan nga magsulti lang nga wa tay ikapakita. Mo na siya mga kaigsunan nintak na sa kaudtohon walang ipakita nako sa inyo igsoon ang member gyud ko igsoon dili ko nagasulti nga dili ko membro dinhi kay basig makasuhan unya ta mga igsoon sige kag sulti nga Seventh-day Adventist Church ka local conference unya ikaw day mismo dili day ka membro, no? Mo na siya mga kaigsunan nga membro gyud ka mga kaigsunan mo na ipakita nako igsoon. Kita ninyo mga kaigsunan mo na siya ang members, no? Mo na siya mga igsoon nga members gyud ko sa Seventh-day Adventist Church Local Conference dili gyud ni siya fake or piki mga kaigsunan kay naa kay ID nga isip nga membro ka nining iglesia, no? Kay daghan kayo nagaminsahe karon nga membro daw sila ambot ka ang sila ikapakita ikaprove membro sila niya na kay daghan kayo nagadaldala sab sa mungalan. Unya mga kaigsunan dili lang sad usab kay membro ra ko nining Seventh-day Adventist Church gitagaan sad kog katungod nga isip magsulti o magwali sa pulong sa Dios sa Biblia kay na ako'y appointment mga kaigsunan, no? Pirmado sa tong presidente si Pastor Miguel Yangwas mo nang di ta magpatakagsulti nga dili ta membro wa tay katungod mo nang nagasulti ko mga kaigsunan pinagi sa live kay dili ta magasulti nagadalas tunggalan nga wa tay ika-prove mo nang naagid mi ika-prove ikapamatuod sumala sa appointment na ako'y appointment igsoon nga magpamatuod nga membro gyud ko nga gi-appoint ko nining iglesia nga akong gipasakupan. Tanawan niyo mga igsoon. Kita ninyo mga igsoon. Appointment na siya mga kaigsunan na ay nakasilyo pa mga igsoon. Kita ninyo, original na siya mga igsoon, nakasil. Nakasilyo pa siya nga isip nga evangelist nining organisasyon nga gi-appoint ko mga kaigsunan nga pwede ko magawali o magasulti pinaagi sa pulong sa Dios sa Biblia nga legal. Momitaw na siya igsoon nga atong gitawag programa pagbutyag sa kamatuoran biblical legal kay nagsulti ta igsoon pinaagi sa Biblia ug pinaagi sad sa legal nga dili ta mahimong piki kay daghan kayong magsusulti karon sa radyo o sa TV nga member daw sila sa Iglesia Adventista pero wa sila ikapakita nga bisan membership card o ID nila nga isip nga membro sila o bisan appointment sila nga ilang magwawali o ilang evangelist magwawali na aba po'y appointment mo nang kami mga higala igsoon ang tinuod nga iglesia Adventista kung Seventh Adventist Church Local Conference dili gyud ni piki kay naa mi ikapakita nakasilyo pa mga kaigsunan color yellow nga as appointed evangelist ko naning church Iglesia Adventista del Séptimo Día kung Seventh-day Adventist Church Local Conference. Mao na siya mga kaigsunan nga dili lang ta magpatakagsulti nga sa live nga sige ra tagsulti unya wa ta ikapamatuod. Kay ang Biblia nagahisgot mga kaigsunan, ang Biblia nagahisgot atong basahon mga kaigsunan unsay gisulti sa Biblia. Dinhi nata sa Biblia mga kaigsunan. Ang gisulti dinhi sa Biblia kung atong basahon ang pulong sa Dios, unsa man pulong sa Dios? Salmo 119, 105 nga nag-ingon siya dinhi. Salmo 109:105 nga naigon siya, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Unsa kun igsoon? Ang pulong sa Dios maoy lamparahan sa atong mga tiil ug kahayag sa atong mga alagianan mga kaigsunan. Mao na siya nga ang pulong sa Dios mao gid mutultol nato sa pagkinabuhi nga matarong sa ihang atubangan. No, magakinabuhi kita nga supay sa ihang kabubuton.
Pero mo nay gingon ganiha sa tong religious song sa wa pa ta nagasugod nga sumala pa sa awit, kinabuhi ta adunay daghang mga pagsulay. Mo nay gingon nga kinahanglan lamang mula hutay mga igsoon. Mao na siya nga bisag unsaon nimo kinabuhi na ning kalibutan na bisan magkinabuhi kang matarong naagi ang tao ikasulti sa imuha. Madautan man kag maayo ning kalibutan na mga higala igsoon, ang tao naagi na siya ikakomentaryo, no? Natural ra na siya, so normal lang na sa tao kay kinabuhi na sa tao nga naay mga tao nga bisag magkinabuhi kag matarong o magkinabuhi kag di nautan naagi na sila ika-comment na sa komentaryo. Normal na siya igsoon. Bisan si Jesus Christ nining kalibutan na sa unang panahon naa sa ikasulti ang mga tao. Bisan si Jesus Christ nagaayo og mga masakiton, si Jesus Christ tangtang og mga yawa, nagahingilin og yawa, nagapahawa og yawa, pero naagihapoy mga komentaryo nga dili maayo sa iyaha mga kaigsunan. Munang normal ra na sa atong kinabuhi naning kalibutan na nga naagi magadaot sa imuha mga kaigsunan kay bisan si Jesus Christ ginadaot gihapon mga igsoon. No? Mo na giingon mga higala mga igsoon, ayaw mo kabalaka kay doon na ta Dios nga naga tan-aw nato mga igsoon. Mo na ingon sa maong awit, padayon lang. Mo na giingon sa Tagalog, ang pulong sa Dios nga atong basahon sa Tagalog mga kaigsunan nga dito po natin babasahin sa Tagalog Bible. Nagahisgot siya dinhi sa awit, mga awit 119, 119, 105 nagingon siya dinhi. Ang salita mo'y ilaw sa aking mga paa. Unsa kuno mga higson? Ang salita mo'y ilaw sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Mao ni sa mga higala igsoon nga ang salita ng ating Dios ilaw sa aking mga paa o hayag sa akong mga tiil at liwanag sa aking landas o kahayag sa akong alagianan. Ang pulong sa Dios mga higala igsoon mo ni siya ilaw, mo ni siya guide, suga nga magalakaw ta sa maayong dalan, no? Hindi sa landas nga masamang landas mga kaigsunan. Mao nang ang Biblia bitaw mga igsoon kung imong basahon mo nimo bag-o sa tao. Ang Biblia kung mo nimo basahon mo nimo usab sa imong kinabuhi mga igsoon. Kay mo siya ang ilaw, mo siya ang giya, mo siya muhatag kanimo og pagkinabuhi nga nining takna sa kaudtohon mga kaigsunan nga nagahisgot sa balaan nga kasulatan, siya ang kahayag. Unya mao sad nimo badlong, mo matuto, mo saway unsaon nimo pagkinabuhi nga matarong mga kaigsunan, no? Walay laing libro sa mga libro, walang ibang libro ng mga libro po mga kapatid, kundi ito lang po ang Biblia or Bible nga pwede ka usbon nga mausab ang imong kinabuhi mga kaigsunan. No, ganiadto mga higala igsoon hilabihan ka pagkadaotan apan maminaw ka sa pulong sa Dios ug ang Dios na mismo mousab nimo dili jud ka makabalibad mga kaigsunan. Parehas ni Apostol Pablo, ni Apostol Paul. Sa unang panahon mga higala si Apostol Pablo nga wa pa siya na Pablo, gitawag siya sa ulo, usa siya katawo nga mangluluto sa iglesia nga ang tanang simba og nagalagad sa Dios iyang ginalutos apan miabot ang panahon gitawag siya sa Dios nahimo nahinuon siyang mensahero ngadto sa mga hintil. Inana mga igsoon ang Biblia sa pag-usab sa mga tao. Sa si Apostol Pablo o si Apostol Paul sa wala pa siya nahimong apostoles mga higala igsoon nga usa siya katawo nga mamumuno igsoon usa sa katawo nga kriminal mangluluto sa iglesia apan sa diha nga gitawag siya sa Dios gibiyaan niya ang pagkamanglulutos mga kaigsunan og nahinuon siyang mangsasangyaw sa pulong sa Dios. Kay ngano man mo na ang gitawag sa mga atong gibasa nga ang salita ng Dios ay ilaw ng aking mga paa, no? At liwanag ng aking landas. O mo'y suga o lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Mao na siya mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Unya sa diha nga pulong sa Ginoo mo'y muilaw, mo'y muiwag o kahayag sa imong alagianan mao sad nimo badlong, musaway ug mo matuto kanato mga kaigsunan sumala sa Biblia sa 2 Timoteo. Ang 2 Timoteo mga higsoon
2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 6 or Timothy. Ingon siya din 2 Timothy sa English version nga Biblia. Unya kay Bisaya man igsoon Catholic Bible 2 Timoteo 3:16 unsa gisulti din ang tibuok kasulatan gisulato ban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini. Unsa may pulos mga kaigsunan? Unsa may pulos nini? Atong tiwason sa pagbasa nagaingon siya din mapuslanon kini alang sa pagtudlo, sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtudlo unsaon sa pagkinabuhing matarong. Unsa kun igsoon? Ang Biblia or pulong sa Dios mao'y mubadlong nato igsoon. Ang Biblia ang pulong sa Dios mao'y musaway, mumatuto, mubadlong, pagtudlo sa kamaturan aron masangkapan ka o kinabuhi nga matarong, no? Kanhi mga kaigsunan sumala ang akong gihimong ehemplo ganiha si Apostol Pablo nga wala pa siya nahimong apostol, usa siya ka manlulutos sa iglesia. Usa siya nga nagagukod sa iglesia nga iyang lutoson ug iyang pamatyon. Apan sa diha nga gitawag na siya sa Dios, wala siya nakabalibad igsoon og nahimo na hinuon siya og magwawali o nahimo na siyang magsasangyaw sa ebanghelyo sa pulong sa Dios mga kaigsunan. Busa ninintak na sa kaudtohon, hinaot mga kaigsunan sa inyong pagpaniudto, no? Mayong udto ninyo diha nga nakapaniudto na mo o niningtak na sa kautohon, maniudto na sa tagpulong sa Dios, no? Human naman mo paniudto mga higala igsoon o sa gawas nasod murag buntag man siguro diha o mamahaw sa tagpulong sa Ginoo sa gawas nasod, no? Mayong buntag diha sa inyo diha sa gawas sa nasod murag buntag karon sa gawas dinhi sa amoa sa Pilipinas murag udto, no? Mao na siya nga nintak na sa kaudtohon, maniudto na sadta mga higala igsoon og pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mo ni mutudlo, mo ni mugiya sa atong pagkinabuhi nga matarong mga kaigsunan. Mao na siya nga ang Biblia mga kaigsunan, libro sa mga libro. Walay laing libro mga kaigsunan nga nagahisgot nga mubadlong nato. Kung muhisgot tag libro sa eskwelahan na puros ra gid na eskwela igsoon. Puros lumiro, science, unsa pa na diha. Pero ang Biblia naa dinhi. Nagatuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha makakaplag kamog kinabuhing dayon sumala sa Juan 5:39 mga kaigsunan. Manay gisulti sa Biblia. Walay laing libro nga nagahisgot og everlasting life. Walang iba pong libro nga nakasulat o nagatupiko po doon kapatid na kinabuhing walay katapusan o buhay na walang hanggan. Dito lang po natin makikita sa Biblia or Bible or Holy Bible mga kaigsunan. Mao na siya mga higala mga kaigsunan nga niintak na sa kaudtohon, mao ni ang atong topiko, Biblia or pulong sa Dios. Okay, ang Biblia mga kaigsunan, pulong sa Dios naa din hitanan. Naa din ang pagbadlong sa pagsaway aron sa pagkinabuhi nga matarong mga kaigsunan sumala sa 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 dinhi kaigsoon sa Tagalog Bible. Ang gisulti din ang sinasabi po dito mga kapatid, dito po sa Catholic Tagalog Bible o version mga higala igsoon mga kapatid po. Andito po mga kapatid ating babasahin. 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Nagingon siya din mga higala igsoon. 16. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasiyahan ng Diyos. Ang tanang kasulatan mga igsoon, nalipay ang Ginoo, kinasiyahan. Kinasiyahan ng Diyos. Tapunya, sige, ingon, ay pinagbalaan. At lahat ng mga kasulatan kinasiyahan ng Diyos ay mapapakinabangan. Nalipay ang Dios mga kaigsunan og mapuslanon kini. Sumala dinhi mapapakinabangan atong mapuslan mga higala igsoon. Kinasiyahan ng Dios ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsalansa, sa pagsaway, sa ikatututo na sa katuwiran mga igsoon.
Mao na siya mga higala, mga kaigsunan nga ang gisgutan dinhi mapapakinabangan. Unsa man ang mapapakinabangan? Atong mapuslan ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Unya ingon pag yun dinhi mapapakinabangan din naman unsa may pulos mapakinabangan din naman sa pagtuturo. Mo'y mutudlo nato mga kaigsunan sumala sa Tagalog. Sa pagtuturo, sa pagsansalansa, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katuwiran. Ikatututo, no? Ato ang kakuhaag pagtulunan sumala sa Biblia, ikatututo o atong kakuhaag pagtulunan sumala pa sa Bisaya mga igsoon. Ikatututo, no? Atong kakuhaan og pagtulunan o lesson o kinabuhing walay katapusan mga kaigsunan. Mao na siya ang Biblia mga higala igsoon, nagasulti mao ni makapausab sa tao. Mao na nagaingon nga mao ni sa idalan o lamparahan mo na akong giingon ganiha nga ang pulong sa Dios Salmo 119 ang pulong sa Dios mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Mao lang nga ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan mao ginay mugiya o lamparahan sa atong mga tiil, sa atong pagkinabuhi nga kanhi mga kaigsunan nga nagalakaw ta sa dili maayong kinabuhi, nagalakaw no ato gitong biyaan. No, mo na siya igsoon nga magkinabuhi ta sa pulong sa Dios aron mahimo tang usa ka matarong ubuutan sa ihang atubangan mga higala ug mga kaigsunan. Mao na siya nga walay laing Biblia o mga libro sa mga libro nga nagatudlo og kinabuhing dayon. Kay og libro pod sa attorney na puros to siya mga law, puros to siya mga balaod sa kalibutan igsoon. Pero dinhi sa Biblia, balaod sa kalibutan ug balaod sa Dios nga naa dinhi sa Biblia mga higala igsoon. Kay ang Biblia mao ni nagahatag og giya nato nga mahimo tang matarong atubangan sa Dios ug mausad ni nagahisgot og kinabuhing dayon kung everlasting life, kinabuhing walay katapusan mga kaigsunan. Unya, unsay gisulti dinhi sa Biblia? Ang gisulti dinhi sa Biblia mga kaigsunan sa Juan 5:39 nga nagaingon siya dinhi atong basahon sa Juan gani igsoon. Juan 5:39 nga nagaingon siya dinhi nga ang pulong sa Dios 39. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituohan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Mao na siya mga higala, mga igsoon, nga nagatuon tag Biblia o pulong sa Dios kay ato ning gituohan nga dinhi ta makakaplag og kinabuhing dayon pinaagi sa atong manluluwas nga si Hesukristo or si Jesus Christ mga higala igsoon. Mao na nanginintak na sa kaudtohon nga ang Dios mao'y nagahatag natog kinabuhing dayon o everlasting life. Mo nang nagtuon ta sa kasulatan, nagtuon ta sa Biblia o pulong sa Dios kay nagtuo ta igsoon ug nagtuo tag Dios mao'y naghatag o mao'y muhatag nato og kinabuhing dayon. Siya po ang nagbibigay ng buhay ng walang hanggan, ang ating pong Panginoong Hesukristo mga kapatid. Yan po mga kapatid, si Jesus Christ, ang Panginoon nating Hesukristo, walang ibang makapagbibigay ng kinabuhing dayon o kinabuhing walang hanggan mga higala igsoon ang ato aragyod nga Dios. Mao na giingon sa Biblia mga higala, mga kaigsunan. Pero mo na giingon lagi magtuon ta sa kasulatan. Paunsaon man paghatag sa Dios og kinabuhing walay katapusan ug wa sagay tuon sa Biblia. Mao bitaw na ingon ang Biblia, kaya po sinasabi ng Bible, magtuturo tayo or matututo tayo magbasa ng Biblia kasi po para hindi po tayo mawala sa katotohanan o dili ta mawala sa kamatuoran mga kaigsunan. Unsay giingon sa Mateo 22:29, nagingon siya dinhi mga higala igsoon sa atong topiko sa pagbutyag sa kamatuoran biblical legal. Ang atong topiko is Bible kung biblical mga higala igsoon. Mateo 22 versikulo ingon siya dinhi sa 22 atong basahon mga higala igsoon. Ingon siya dinhi Mateo 22:29, no? Chapter 22 verse 9 nagingon siya dinhi si Jesus mitubag kanila
pagkasayop ninyo o kininahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ni sa gahom sa Dios. Unsa kuno mga higala igsoon? Ano po mga kapatid? Nasayod kamo o nangasayop? Nganong nangasayop? Kay walay pagsusi. Kinahanglan jud mga igsoon nga magsusi ta aron dili ta mga sayop. Mo bitaw nang nagtuon tag Biblia, nagtuon ta og pulong sa Dios aron dili ta mga sayop mga kaigsunan. Mo nay giingon, nangasayop kamo kay wala kamo masayod sa gahom sa Dios o sa pagsusi sa balaan nga kasulatan o pulong sa Dios. Mao nang nagsusi ta igsoon, nagtuon ta aron dili ta mga sayop. Sumala pa sa Biblia mga higala ug mga kaigsuonan, sumala sa Mateo 22 ug 29 nga atong gibasa. Dinhi na sad ta igsoon sa dito po tayo sa Tagalog Bible na naman mga kapatid. Mateo chapter 22 verse 29. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, nangangagkamali kayo sa hindi sa pagkaalam ng kasulatan ng kapangyarihan ng Diyos. Para po hindi po tayo magkamali mga kapatid, kailangan po natin suriin ang Bible or Biblia. Para hindi po tayo magkamali, manunuri tayo ng Bible, magbasa po tayo ng Bible. No? Pag wala tayong ginagawa, pag may time po tayo, kailangan din po magbasa tayo kahit paminsan-minsan mga kapatid. Kailangan po ng tao magbasa ng Bible para hindi po tayo magkamali mga kapatid. No? Inintak na sa kaudtohon mga higala, mga kaigsunan, kailangan po natin magsusuri mga kapatid. Sabi po ng Biblia o salita ng Panginoong Diyos dito sa Mateo 22 verse 22, chapter 22 verse 29. Nagingon siya dinhi. Chapter 22 verse 29 mga kapatid. Nagsabi ano po sabi dito? Sa verse 29, ngunit sumagot si Jesus. Ang sagot po ni Jesus ng ating Panginoong Diyos, anong sagot? Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, anong sinabi? Nangagkamali kayo sa hindi pagkaalam ng kasulatan ni sa kapangyarihan ng Diyos. Para hindi po tayo magkamali mga kapatid, magbasa po tayo minsan ng Biblia. Magbasa, hindi na lang po puro pocketbook. No? Sa ating pong panahon ngayon, mga teenager, ewan ko, hilig pa ba ngayon yung pocketbook? Kasi noon, year 2010, 2008, grabe yung mga teenager, yung binabasa halos nasa utak, pocketbook. Pocketbook, basa ng mga love story, nagbabasa ng kung ano-ano. No? Instead na, kahit minsan naman mga kapatid, kahit pa wala tayong ginagawa, kung may time po, hindi naman siguro lahat ng panahon, busy ka sa buhay mo, meron din naman siguro panahon na wala kang ginagawa, magbasa naman din po tayo mga kapatid, no? Kahit papaano ng salita ng Diyos o Biblia. Kasi po yung Bible natin, kung Biblia, nasa altar na lang po, dinadandaanan ng mga ipis. Minsan nga, tinitirahan na lang ng ipis o alikabok, hindi na natin napapansin yung salita ng Diyos sa Biblia. Mas napapansin pa po natin yung mga gadget, no? Mas napapansin po natin yung mga kung ano-ano, pocketbook, no? Instead mga igsoon, hindi naman sa lahat siguro ng panahon, hindi tayo mabibisi sa gadget. May time, may panahon din naman siguro tayo sa saliksik o pagbasa ng salita ng Diyos sa Biblia, no? Huwag po natin kalimutan yung Biblia natin, yung Bible nyo dyan sa tahanan ninyo, kahit papano, paminsan-minsan, basahin din yun po mga kapatid, no? Basahin din naman ninyo yan, no? Basahin din. Kasi nasasayang yung Bible ninyo, dinadandaanan ng ipis, minsan nga tinitirahan na ng ipis, marami pang alikabok, daghang pang abog, na basa hapon na igsoon, kay sayang nang yung Biblia. Agi-agian ra mga ukok, usahay puyan, ang ukok na mo puyo, sayang kayo igsoon. Dili man tanang panahon, hindi naman natin sa nila lahat mga kapatid, na lahat na puro na lang gadget. Meron din naman kahit papano, may nagbabasa din naman ng salita ng Diyos. No? Kahit papano mga kapatid, hindi naman din ganun lahat.
Kaya nga sa kanta pa mga higala igsoon, sa awit pa nga dili tanan, no, dili tanan rapper long hair ug dili tanan long hair rapper, sumala pa sa kanta mo nang ninintak na sa kaudtohon mga higala igsoon, mayong udto ninyo diha o lang ato ang topiko ang Biblia. Kay ang Biblia yan po ang topic natin mga kapatid, Bible or salita ng Panginoon. Kasi dito po sa Bible, nandito po lahat ang salita ng Diyos. Paano tayo babaguhin ng Diyos sa papamagitan ng pulong or salita ng Diyos. O, mao na siya mga higala, mga kaigsunan, nga niningtak na sa kaudtohon, nga hinaot nga doon na mo'y nakuha, kay sumala pa sa salmo, nga ang pulong sa Diyos mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagyanan. Yan po mga kapatid, na ang salita ng Diyos sumala sa salmo, sa awit, sa Tagalog Bible or Tagalog version, mga awit 119, 105. Ang salita mo'y ilaw sa ating mga paa. Yan po mga kapatid. Ang salita ng Diyos, yan po ang ilaw sa atin ng mga paa. Kung nilalakad natin parang madilim na, pero ang Diyos, siya ang ilaw na hindi tayo mapunta sa kadiliman ng ating paglalakad mga kapatid. Baka yung nilalakad ng paa natin napupunta na sa hindi maganda o madilim na landas, napunta ka na sa madilim na landas. Pero ang salita ng Diyos, siya po ang guide, no? Siya po ang mag-guide sa atin na diyan lang po tayo lalakad sa matuwid mga kapatid. Ang salita mo'y ilaw sa aking mga paa, ang salita ng Diyos ilaw ng sa ating mga paa at liwanag sa aking landas. Yan po mga kapatid, yung salita ng Panginoon na Diyos, siya po ang liwanag. Siya po ang silbi nga mag-guide, nagiya, mga higala, mga kaigsunan. Mo nang niningtak na sa kaudtohon, mayong pagpaniudto ninyo diha, ug maayo sab ka sa pagtanaw nga mao tong mga pulong nga hisgutan, walay laing libro sa mga libro, nga mao'y mubadlong sa pagmatuto, sa pagsaway, unsaon sa pagkinabuhi, nga matarong mga kaigsunan. Sumala sa Biblia o pulong sa Dios. Kay gikaingon ko na sa unahan, walay libro sa mga libro nga mao'y nagahisgot og kinabuhing dayon. Dinhi ra gyud sa Biblia igsoon. Walay laing mga libro sa mga libro nagahisgot og pulong sa Dios o nagahisgot og kinabuhing dayon, dinhi ra sa Biblia. Kay moadto kag libro sa eskwelahan, nagtudlo ra tog math, science, unsa pa to didto, way naghisgot didto kinabuhing dayon. Og libro sad ka sa pang-abogado mga kaigsunan, nag-eskwela kag law, puros ra po to mga balaod, mga articles o article didto sa ilahang libro. No, og magtuon sad kag unsa pa ng mga libro-libro diha mga igsoon, libro sa mga pocketbook, puros ra po to in love, no, puros love story. Libro sa mga pocketbook, puro ra gid na love story mga kaigsunan. Wala gyud naghisgot diha kinabuhing dayon kay pocketbook, puro ra gyud na storytelling, love life, puro sa gugma-gugma. Pero dinhi sa Biblia naatanan igsoon. Naatanan dinhi sa Biblia. Ang Biblia naa dinhi tanahan nagahisgot og kinabuhing dayon, nagahisgot pod og legal. Mao na siya igsoon nga atong programa bitaw gitawag siya og pagbutyag sa kamaturan biblika legal, kay nganuman sa Biblia mga higala igsoon naghisgot sad siya legal. Unsa may gisgotan diha? Roma kapitulo 13 1 ngadto sa 3 mo na siya gitawag biblika legal. Kay nganuman unsa gisulti dinha atong basahon mga kaigsunan kung naa ba puy legal dinhi sa Biblia. Naa mga igsoon ay. O bitaw nang atong programa gitawag biblika legal kay naa say legal sa Biblia. Ug naa say kinabuhing dayon sa Biblia. Atong basahon gani mga higala igsoon. Roma kapitulo 12 nagingon siya dinhi 13 ingon siya dinhi igsoon 13. Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 3 nga nagingon siya, nagaingon ang pulong sa Dios. Ingon siya dinhi atong basahon mga higala igsoon. Ingon siya dinhi sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1, ingon siya din sa 13:1.
Ara, kinahanglan ang tanan mutahod sa punuan sa lungsod. Unsa ko nigsuot? Kinahanglan ang mutahod ta. Mo respeto ta sa punuan sa lungsod. Mabitaw na siya mga kaigsunan og naay meeting sa purok o sa barangay o sa banadiha, mutambong yun ta kay mitahod ta. Naunyag dili ta mutahod mga kaigsunan, di mahimo tang supakan sa tong panggamhanan. Unya sa pagipagtahod, kinahanglan nga marehistro ka. No, di kinahanglan nga mobito ng uban mga kaigsunan sa mga bukid tungod sa kalayo, di na lang pud magparehistro kay pitimang layo wala na lay rehistrohay kay labi nagbukid na kayo, tuan na kasalasang, kapuyan naman. O nang ang uban mga kaigsunan, di na pud magparehistro. Bisan gani na sa syudad, naman gani tao kadili ganahan magparehistro, bisag naa na sa syudad. Kay mulusot lagi nga dili na kinahanglan ang rehistro. Pero mga kaigsunan, ang Biblia nagapahinumdum na kanato. Mamitaw nang gitawag og biblika legal kay mabasa sa Biblia sa Roma 13, 1 ngadto sa 3. Sumala pa sa Biblia mga higala mga kaigsunan, mga kapatid. Ano po sabi dito sa Tagalog Bible? Roma 13, 1 ngadto sa 3. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa mataas na kapangyarihan. Ang tanang mga kaluluwa magpasakop. Klaro kayo mga kaigsunan. Nag-ingon siya, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa mataas na kapangyarihan o makapanggamhanan sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Dios. Kay walay kapanggamhanan nga wala gitugot sa Ginoo. Mao na siya bitaw mga kaigsunan nga sumala sa Roma 13:1. Ang Dios gihapoy nagbuot. Sugo ni sa Ginoo nga magpasakop ta. Unya di na ta maginhanglag rehistro na badlungon ta atubangan sa Ginoo. Kay sugo ni sa Ginoo, utos po ito ng ating Dios na Panginoong Dios mga kapatid. Ano po sabi dito? Sa 2, walang kapangyarihan na hindi mula sa Dios at mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Dios. Ang Dios po naghirang ng ating mga mayor, congressman, kapitan. Ang Diyos po ang naglagay sa kanila dyan mga kapatid. Sabi po dito sa atin mababasa sa salita ng Diyos. Ano po sabi dito? Kaya't ang sinumang sa pangkapangyarihan, kaya ingon siya dinhi, kaya ngat ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay utos ng Diyos, sumasalangsang at ang mga kasalangsang ay magsisitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. Ang sumasalangsang ay makakatanggap ng kahatulan. Ang musupak sa panggamhanan sa Diyos, mahiagom sa hukom mga kaigsunan. Sumala pa sa Tagalog Bible mga kaigsunan, ang sumasalangsang sa inutos ng Diyos ay sumasalangsang sa Diyos. Kay ang misupak sa sugo sa Diyos, sa mga kapanggamhanan, nagsupak gihapon sa Diyos. Unya di na mo kinahanglag rehistro, na impas mo mga kaigsunan, maimpas tana. Kay ang Biblia nagingon, nagsupak ka sa Ginoo. Unya, unsay gisulti dinhi, nagingon siya dinhi, magsisitanggap ng kaparusahan sa kanilang sarili. Sayunan ka mga kaigsunan, makatanggap ka ng kaparusahan, kumusupak ka sa kapanggamhanan nga gitukod sa Dios, makadawat na hinuon kag hukom, makadawat na hinuon dili maayo hinuon igsoon. Sa 3, unsay gisulti? Sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti. Mga pinuno o leader mga kaigsunan sa 3. Sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bang mawalaan ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ay mabuti ang magkakamit ka ng kapangyarihan sa Kanya. Mao na siya mga kaigsunan nga ang Biblia, nagaisgot siya dinhi, dili kahadlukan
ang kapangyarihan o panggamahanan o namumuno sa nagabuhat og maayo. Kung dili kadto lamang nagabuhat og daotan, sumala pa dinhi sa Tagalog version mga kaigsuonan nga ang natatakot sa kapangyarihan, yun lang po ang gumagawa ng masama. Pero hindi ka gumagawa ng masama, natural, bakit ka matatakot sa sa panggamahanan o sa kapangyarihan nga mga pinuno dito sa ating bansa? Bakit tayo matatakot sa presidente? Siya na nga ang gumagawa ng kabutihan sa kaniyang nasasakupan, mga kapatid. No? Okay, pero kung adik-adik tayo, dapat na lang tayo siguro matatakot kasi sa leader natin sa panggobyerno, talagang bawal yun. Kaya nga, hindi dapat ikinatatakot ang mga pinuno kasi sila ang nagahimo og maayo, mga kaigsunan, alang sa atong kalibutan, sa atong Pilipinas karon, atong gipuy-an. Siya ang naga-leader nga mahimo tang tarong ang mga tao igsoon nga wa nay mga adik-adik, no? Wala nang mga masama ano man, kay og napuros ra kasamaan, mga kaigsunan, perting luya. Nakakatakot po ang ating bansa, mga kapatid, kung wala po tayong gobyerno na hindi tayo magpasakop sa kanya kung anong utos. Yun po ang talagang masama, mga kapatid. Kaya hindi natin dapat kakatakutan ang mga pinuno dito sa ating bansa o sino man sa ating barangay o barangay captain. Huwag po tayong matakot kasi gumagawa tayo ng mabuti. Hindi po tayo gagawa ng masama. Natural na yun. Pag gagawa ka ng masama, natural talaga kulungan ang bagsak kasi masama ang ginagawa mo. Kaya nga sabi ng Bible, sabi ng Biblia, gagawa lang po tayo ng mabuti, mga kapatid. Kasi po ang Bible o Biblia, siya po ang nagaturo natin, tuturuan po tayo paano tayo mamumuhay ng nakasunod sa ating Panginoong Diyos. Paano tayo mamumuhay ng mabuti? Paano tayo mamumuhay ng matiwasay o matino na pamumuhay? Hindi yung namumuhay tayo dito sa Pilipinas, nabubuhay tayo sa pagnanakaw, nagbubuhay tayo sa kung anong mga illegal na binibenta mo. Wag po ganun, mga kapatid. Sabi po kasi ng Bible, hindi po dapat ikinatatakot yung mga gawa na kabutihan. Pero ang mga gawa na hindi maganda, natural matatakot ka, kapatid, kasi pag mahuli ka ng government o gobyerno, talagang huhulihin ka kasi yung binibenta mo, iba na ng binibenta mo, hindi na maganda, nakapagdulot na ng kasamaan. Lalo na sa ating bansa ngayon, daming drugs, magbibinta ka ng drugs, natural, huhulihin ka talaga, mga kapatid, kasi hindi na maganda ang iyong negosyo. Hindi na maganda ang iyong landas na tinatahak. Kaya po sabi ng Biblia, ang salita ng Diyos, siya po ang ilaw. Muna siya, mga kaigsunan, nga diyan po tayo susunod sa utos ng Diyos. Hindi po tayo susunod sa utos na kung ano-ano nga utos. Anihin mo naman biglang pagkayaman mo, bigla ka ring makukulong, no? Kaya po, mga kapatid, aanihin mo yung mabilisan na pagyaman, pero hindi mo din pala alam na mabilisan ka ring makukulong. Di mas maganda na yun, mga kapatid, na patas yung pamumuhay mo. Namumuhay ka sa mabuting pamumuhay, mabuting paraan na pamumuhay, natural lang yun, mga kapatid, na ang panalangin sa Ginoo, okay ra kayo, mga kaigsunan, nga di gyud ka mapriso. Pero yung pamumuhay mo na galing sa hindi magandang pamumuhay, kung ano-anong binibenta mo na hindi maganda, sa mata ng government o sa mata ng gobyerno, natural huhulihin tayo. Kaya nga sinasabi ng Roma, hindi po tayo matatakot, magpasakop po tayo. Sumala po sa sinasabi, ayon po sa sinasabi dito sa Roma 13:1, nga nag-ingon siya, nagsabi po dito, mga kapatid, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan. Lahat pong mga kaluluwa, tayo lahat, magpasakop po tayo sa kapangyarihan, sa may kapangyarihan, katulad ng gobyerno, ng ating kapitan, kung saan tayo na barangay. Magpasakop tayo, mga kapatid, no? Magpasakop po tayo. Sige, sulti, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. No?
Klarong-klaro po mga kapatid na walang kapangyarihan na hindi mula sa Dios. Ang Dios gay nagbuot ana igsoon nga diha siya ma-assign, diha sa ma-design nga kani si atong presidente karon diha ni gi-assign sa Ginoo nga mo ni mulimpyo. Mo ni mulimpyo nato sa tuang kinabuhi karon nga daghan na karong mga adik-adik nga nanglayas mga kaigsunan gumikan kay limpyuhan. No? Mo na siya mga higala kay ang Dios mo nagbuot. Ang Dios po mga kapatid, siya po ang naglagay diyan sa kanyang pwesto. Sabi po ng Biblia o salita ng Diyos. Ano po ang sabi dito? Atong ipadayon igsoon. At ang mga makapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Kita nyo mga kapatid? Ang mga nasa kapangyarihan natin, katulad ng gobyerno, mayor, kapitan, hinirang po yan ng Diyos. Ang Diyos po yung naglagay sa kanila dyan, sa kanilang pwesto. Para kung ano mang hindi na maganda sa ating bansa, sila ang tagapaglinis, no, ng karumihan sa ating bansa ngayon na kulang na lang pati aso, maging drug addict na. Buti na lang, iba na naman ang namumuno. Muna siya mga higala, mga igsoon. Unya, unsay gisulti din mga higala igsoon. Sa dos, kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay utos ng Diyos, sumasalangsang sa makapangyarihan ay magsipagtanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. O kung tayo po ay lalabag, sumasalangsang po tayo sa may kapangyarihan at ipong labagin ng kanilang government or law or balaod, ay tayo po ay makatanggap ng parusa o kahatulan. Yan po mga kapatid. Kaya wag tayo matatakot sa government. Kailangan po kung anong pangalan ng ating church, dapat din po atin yan ipaligal. Kasi andito po sa Bible. No, magpasako po tayo. Atin pong ipaligal para hindi po tayo magiging tawagin na illegal. No? Kaya nga kahit nga sa church, meron tayong membership card. Kaya nga pinakita ko kanina sa hindi pa tayo nagsimula, pinapakita ko sa inyo yung membership card. Nga hindi lang po ako nagsasalita dito na basta-basta lang na wala akong ikapakita na totoo ba din po na member po ako dito sa church na sinasabi ko. Kaya ayun po, pinapakita ko sa inyo na meron po akong membership card na membership card, no? Membership card sa Seventh-day Adventist Church, pinapakita ko po sa inyo. Yan po mga kapatid, yan po. Kita nyo mga kapatid, yan po. Membership card po yan mga kapatid. Seventh-day Adventist Church membership card na membro po ako, member. No, hindi po basta-basta na magsasabi ka member ka lang, pero wala kang ipinapakita, naiwan ko lang. Sila na bahala, sila na ang bahala igsoon. Sila na po ang nakakaalam. Kasi po marami pong nangangaral ngayon, maparadyo man, ma-radyo or ma-TV, sinasabi nila na member sila, pero iwan ko ano ipapakita nila ng katibayan na sinasabi nila. Hindi na naman po magsasalita tayo, magsasabi tayo na member, lahat lang tayo puro opinion, paano mo ma-prove yung sinasabi mo pag wala kang ipinapakita? Kaya nga yung sinasabi mo, mas lalong titibay na member ka pag meron kang with evidence na ipinapakita. Diba po mga kapatid? Kung ang sinasabi mo nga member ka o members, wala kang maipakita, ni natural yung tao, yung utak niya yun, maging question mark na yun, maguna-una na to, tinuod baka ni, mag-iisip na yun, yung nakikinig, totoo ba kaya to, sinasabi niya. Kasi puro na tayo opinion, puro lang po tayo pagsasabi. Paano mo yun ma-prove yung sinasabi mo? Kaya nga, mayroong evidence para yung sinasabi mo lalong titibay kasi yung sinasabi mo may pinapakita ka na ebidensya. Mas lalong totoo kasi may pinapakita ka, mas lalong titibay, hindi lang sabi-sabi. Kasi marami po mga kapatid, mag-observe kayo, no? Mag-observe kayo mga kapatid. Mayroong maraming nagsasalita na members daw sila,
sila po ay membro ng Seventh-day Adventist Church, pero ewan ko lang kung ano ipinapapakita nila para maging matibay yung sinasabi nila o maging totoo talaga na with evidence na ipinapakita. Kaya nga kami nagsasabi ng totoo ang aming programa, mga kapatid, tinatawag o sa Bisaya, biblical legal, pagbutyag sa kamatuoran na legal po tayo, no? Sa pagsabi ng katotohanan ayon po sa Biblia at sa referensya legal. Kasi yung sinasabi namin, mga kapatid, hindi po kami gumagawa-gawa lang ng kwento. Yung sinasabi namin po, mga kapatid, pinapatunayan po namin na with evidence na may pinapakita po kami para lalong titibay yung sinasabi namin na hindi lang puro opinion o puro lang salita, wala namang pinapakita, mga kapatid. Kaya kami nagsasabi, meron talagang ipinapakita. No, hindi lang po kami puro lang po opinion, mga kapatid. Tulad ng meron po ako appointment na appoint po ako dito sa church nga as evangelist na pwede po ako magsalita sa in public, pwede po ako magsalita kahit maradyo o ma-TV kasi meron po akong appointment as evangelist dito po sa church. At nakasilyo po ito, nakasilyo, may seal. O tignan nyo, mga kapatid. Yan. Kita ninyo? Yan po, mga kapatid. May silyo yan. O may pirma. May pirma ni Pastor Chairman Yangwas, mga kapatid. Yan. Appointment po yan, mga kapatid. Yan. O, kita ninyo na. Appointment as may karapatan po ako na kahit sa ang radio station, may karapatan po ako mag-preach o mangangaral sa ito na pangalan kasi may appointment po ako na nagpapatibay, may karapatan po ako na mag-preach o mangangaral sa salita ng Diyos sumala sa amuhang grupo. Muna siya, mga igsunan nga dili lang basta-basta nga magsulti ta nga sige ra tagsulti sa radyo pero ang atong ginasulti wala day tay ikapamatuod mo nang delikado na, mga kaigsunan. Obserbarin ninyo, mga kaigsunan, daghang nagsulti karon pastor daw sila, evangelist daw sila sa Seventh-day Adventist Church pero wala sila gipakita. Wala sila gipakita nga ebidensya, gipakita nila og sila bagyo tinuod. Mo na ibantayan ninyo, mga kaigsunan. Mo nang kami nga nagasulti nga naagid mi ikaprove aron mulig-og samot aron mahimo gyud ng tinuod imong gisulti kay with evidence, with ebidensya nga tinuod gyud nga makita, mga kaigsunan. Mo bitaw na gitawag og biblical legal, mga kaigsunan. Sumala sa Biblia og referensya legal. Mo na siya ipagbutyag sa kamatuoran sa pagsabi ng katotohanan, biblical o mabiblia kung mga legal, mga higala, mga kaigsunan. Mo na gingon nga magsulti lang ta sa tinuod, mga igsunan. Kaya ayon po sa awit sa Salmo, ang pulong sa Dios mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagyanan. Unya Apokalipsis pinadayag 21:8 ang gisulti sa Biblia, mga kaigsunan, walay mga bakakon makasulod og langit. Nausaon nato pagkalangit ani, mga kaigsunan, ug magsigir tagpamakak, sige tagdaladala sa ngalan, sige taghisgot apan wa day tay ikapamatuod. Mo nang naghisgot ta og naagyo tay ikapamatuod ang tinuod nga dala sa ngalan nga Seventh-day Adventist Church Local Conference naa sa Davao City, mga kaigsunan. Wala sa Bayugan City, wala sa Butuan o bisang asang lugar. Ang tinuod nga Seventh-day Adventist Church Local Conference, ang opisina ni ana, mga kaigsunan, naa sa Davao City ug kanang Iglesia Adventista del Septimo Dia naa gihapon na sa Davao City, mga kaigsunan. Busa nining takna sa kaudtohon, hinaot mga higala igsoon, do na moy na kutlo nga mga pagtulunan nga atong nakuha nining takna sa buntuhon na gyud igsoon, paingon na sa hapon. Busa nining takna sa kahaponon, mga higala, mga kaigsunan, hapon namang gyud ron o alauna na udto, mayong udto paingon sa kahaponon. Magandang tanghali po, mga kapatid, paingon sa kahaponon natong tanan. Hinaot do na mo inakutlo nga mga pagtulunan nga ang Biblia o pulong sa Dios
may mubadlong nato sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkinabuhing matarong, atubangan sa Dios mga kaigsunan. Mo nang atong programa, wala nasupak sa Biblia, wala sad nasupak sa legal, kay naa sa Biblia, naa sad ta sa legal, kompleto mga kaigsunan. Kompleto Ricardos, no? Dili in balance, balance ni igsoon, balance ang atong pagtuon, sumala sa Biblia mabasa, ug sumala sad sa referensya with legal igsoon mabasa mga kaigsunan, nga dili tapiki natay authority, legal ta sa pagsulti, legal ta sa pagsulti sa atong grupo, nga dili igsoon nga tinumo-tumo lang, kundili pinaagi sa mga referensya o pinaagi sad sa Biblia. Apan sa dili pa ta magatapos sa unahan mga higala mga igsoon, maminaw una ta o religious song sa dili pa ta magtapos umahuman sa tong programa mga higala igsoon. Igsoon ko, kumusta na ikaw? Sa kinabuhi mo, iining kalibutan na. Ang kalipay na angkong mo na ba? Igsoon ko, kini ang pangutana. Sa labi o kulawan, ining kalibutan. Kini lumalabay lamang. Igsoon ko, alagad na, samtang may panahon pa. Kay kuno makapa, basin magmahay ka. Ikaw ba karon napasuluod? Ay wa makabot ang imong mga handog. Ecclesiastes 2:11 igsoon. Kinibasahan o pamalandungan. Sa labi o kulawan, ining kalibutan. Kini lumalabay lamang. Igsoon ko, alagad na, samtang may panahon pa. Kay kunog makapa, basin magmahay ka. Marcos 8:36 igsoon ko. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Nagpapatnon ay nagpangga kanimo. Palandungan kini igsoon ko. Sa labi o kulawan, ining kalibutan. Kini
Hindi lumalabay lamang. Igsoon ko alagad na, samtang may panahon pa. Kay punok makapa, basin magmahay ka. Igsoon ko alagad na, samtang may panahon pa. Kay punok makapa, basin magmahay ka. Kay punok makapa, basin magmahay ka. Ito siya mga higala, mga igsoon, no? Niningtak na sa kauduhon. Mo to siya mga higala ang atong religious song sa di pa ta magtapos nga nagahisgot nga salapi ug bulawan lumalabay lamang igsoon, no? Sakto kayo ang atong religious song nga ang mga salapi ug bulawan na nato karon mga kaigsunan dili nato na madala inig kamatay nato nining kalibutan na inig kawala nato igsoon di gid na madala. Salapi ug bulawan lumalabay ra na igsoon, muagi ra na siya. Mo na giingon nga ang religious song nga samtang may panahon pa magalagad ta igsoon. Simba ta sa tong Ginoo nga atong gituhuan nga Dios mga kaigsunan kay mo sumala pa sa mga awit kay kung ugma ka pa basin magmahay ka. Mao na siya mga igsoon aron dili ta magmahay kay ang gingon sa mga awit nganong magmahay man kay ang atong kinabuhi mga kaigsunan nga mamatay tayo sa kalibutan nga namatay ta sa pagbuhat nga dili mayo sigurado gyud ka ug sigurado gyud ta igsoon kabalo na taa sa tapaingon. Mao bitaw nang magbuhat ra gyud tag maayo kay og mawa man tayo ning kalibutan na inigbalik sa Ginoo maayo pod ang atong madawat mga kaigsunan. Mo na ingon ang kanta salapi o bulawan lumalabay lamang, no? Mo na siya nga moagi ra na siya igsoon mo labay ra na siya. O kung ugma ka pa basin magmahay ka mga kaigsoon. Aron di ta magmahay alagad da sa atong Dios, atong simbahon ang atong Dios, no? Kay ang bulawan moagi ra man na. So, wala na di gid nato na madala mga kaigsunan. At least man lang mawa ta sa kalibutan atong buhat mga kaigsunan maayo atubangan sa Ginoo kay inigbalik sa Ginoo ang ibalik sa Ginoo mga kaigsunan natural maayo gihapon. Pero inig kawa sa tao nawa siya ining kalibutan nagadautan ng iyang binuhatan ay natural mga kaigsunan dili pud maayo ang iyang madawat kay puros kadautan iyang nahimo na ning kalibutan na samtang buhi pa siya. Mao to siya mga higala igsoon ang atong religious song nga gitawag salapi o bulawan lumalabay lang. Mayong udto diha no sa atong mga kaigsunan ug mga kahigalaan, mayong udto Lino Tabuco, mayong udto diha sa pag tanaw sa atong live. Thanks for watching. Murag parinti na ako ni John kay Tabuco. Tabuco man akong amahan. Mayong udto diha Lino Tabuco, mayong udto diha parinti na ako ni. Og mayong udto sab sa Julius no si Julius Bagyo. Parinti gihapon ako ni mga kaigsunan kay akong inahan Bagyo pod. Mayong udto diha Julius Bagyo. Parinti sad na ako ni sa kuwang mama kay akong mama Bagyo man. Mao ra gyud namong spelling Bagyo. B-A-G-U-I-O. Bagyo. Bagyo sad akong inahan. Parinti sad na ako ni sa side sa akong mama. Mayong udto diha Julius Bagyo. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo sa Nilino Tabuco. Mayong udto nyo diha ang Dios magapanalangin sa gihapon sa kanunay. Mayong udto sab sa ko ang kinakusgan ding iyaan nagapaminaw sab karon. Mayong udto diha auntie si Baby Flor Bagyo Habar, no? Mayong udto diha auntie ninintak na sa kautuhon. Ang Dios magapanalangin kaninyo diha. Maghatag mayong panglawas kauban sa imong pamilya sa minahalangin kinabuhi si Uncle diha, si Uncle Habar, mga akong mga igagaw, mayong udto ninyo diha mga agaw, mga pinsan,
no, mga parinte. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo, magahatag og mayong panglawas. Mayon usab atong kaigsunan nga nagatanaw usab mayong udto diha ni Sister Ann Paraguya, no, sa iglesia sa Minsi Bukidnon. Mo na siya mga higala igsoon mayong buntag, mayong buntag na ba, mayong udto na diay paingon sa kahaponon, mayong udto igsoon, mayong udto ni Sister Ann Morina Ann, Sister Ann Paraguya, mayong udto paingon sa kahaponon diya sister, mayong udto. Mayong usab ni Sister Mimosa sa tagatubod, mayong udto diha sa kuang kinakusgan sab nga mura nako ni igsoon sa, no, sa unod mayong sab sa pagtuo, igsoon nato sa pagtuo sa tuang iglesia. Si Sister Mimosa Ninyal sa nakatubod, mayong udto paingon sa kahaponon diha nimo sister, mayong udto. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo sa mayong panglawas imong tibok panimalay o pamilya. Mayong usab mayong udto sa kuang igagaw gihapon parinte si April Maris, no, si April Maris Bagyo, mayong udto diha agaw, no, ako ang pinsan nga kinakusgan usab sa taga Misamis Occidental ni naani sa Oroqueta City, base ang ilang syudad, Oroqueta City ang ilang syudad ani, unya naasad ni sila sa maong Usami City, no, Misamis Occidental, Misamis Occidental unya ang syudad ani nila nasa Oroqueta City ang syudad ani nila. Mayong udto murag naa ni sa gawa sa nasod ato ang gagaw si April Maris, no, mayong buntag siguro di agaw, mayong buntag murag buntag diya sa inyo ha. Mayong udto usab, mayong udto ni Maricel, no, Patanaw, no, mayong udto paingon sa kahaponon, mayong udto diha ni Sister Maricel Patanaw. Thanks for watching, daghang salamat sa pagtan-aw higala igsoon. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo sa imong pamilya, sa imong kapika sa kinabuhi ug minyo mangaling ni, no, mayong udto diha igsoon. Ang Dios magapanalangin sa imong tibok panimalay, magahatag mayong panglawas, ilikay mo sa kadaot, ilikay ta sa ning mga problema karon sa pandemya nga gitawag og COVID-19, nga ang Dios magapanalangin diha og magabantay diha kaninyo sa iyang manulunda kung anghel. Mayong usab mayong udto sa atong igsoon si Brad Juji, no, Brad Juji Grapa. Grapa mga kaigsunan, si Juji atong igsoon nga taga Davao gihapon, si Brad Juji Paburada. Brother Joji Paburada Grapa, mayong udto diha igsoon. Brother Joji, ang Dios magapanalangin diha kanimo, may sab sa imong tibok panimalay, magahatag ka baskog kapiskay sa panglawas. Mayong udto ni Brother Joji Paburada Grapa, mayong udto diha igsoon. Mayong usab magandang tanghali kaibigan, sa aking pong kaibigan si Alpi Rabasto Marili, no? Magandang tanghali po sa iyo dyan, tol. Sa aking kaibigan si Alpi Rabasto Marali, no? Malari. Mayong udto diha, tol. Mayong magandang tanghali dyan, kaibigan. At mayong udto ni Sister Lorni Pail sa atong igsoon diha sa iglesia sa Bayugan City, diha sa Mulabi Church. Sa Mulabi Church ni banda mga kaigsunan ng ilang iglesia sa Mulabi Church, Bayugan City. Mayong udto diha Sister Lorni Pael. Ang Dios magapanalangin, magatagmay panglawas sa imong tibok panimalay, sa imong pamilya, mayon sa ato ang tanan mga higala igsoon. Mayong udto sa paingon sa kahaponon, hapon na gyud gatong oras, alauna na mga kaigsunan, alauna midya. Mayong udto paingon sa kahaponon sa tuang igsoon o mga higalag mga kaigsunan. Mayong hapon usab ni Michael Ken Bagyo, no, mga Bagyo, mga higala igsoon, Bagyo family. Mayong udto diha, ang Dios mga panalangin. Mayong udton mo diha, Brad ni brother Brad Michael Ken Bagyo,
Daghang salamat sa pagtanaw sa tong live sa Biblika Legal sumala sa Biblia o referensya. O ganun din naman din po mga kapatid, magandang tanghali o kung magandang umaga dyan sa ibang bansa ni Sister Tatsuki Distura. Magandang umaga, parang umaga na ata dyan sa kanila sa ibang bansa. Magandang umaga dyan sa iyo Sister Tatsuki Distura. Ganun din po magandang hapon sa ating mga kapatid si Tabuko Fernandez, no? Si Tabuko Fernandez mga kapatid, mayong udto diha igsoon. Nerio. Tabuko Fernandez Nerio. Mayong hapon namang gyud igsoon. Udto paingon sa kahaponon, mayong hapon ni Tabuko Fernandez Nerio. Thanks for watching to all. Daghang salamat sa inyong pagtanaw tanan mga kaigsunan sa inyo tanan. Daghang salamat sa pagtanaw sa tong live Biblika Legal. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mayong udto paingon sa kahaponon. God bless to all mga kapatid.